TV Patrol. Lungsod sa Sapangdalaga, mas abante kulitandi sa miaging panahon. Dako o kalainan ang kahimtang karon sa lungsod sa Sapangdalaga, kulitandi sa mga nangaging panahon. Nagkanayon si Sapangdalaga incumbent Municipal Mayor Don G. Animas nga adunay progreso nga nahimo usab ang miaging administrasyon apan mas lahi gayod ang nakita karon nga kalambuan ilalom sa Animas leadership o sa suporta sa Asenso administration. Unang gipanghinambog ni Mayor Don G. Animas ang peace and order sa lungsod nga kon itandi o kon kaniadto dili respetuhon sa katawhan ang presensya sa kapulisan apan karon disiplinado na ang mga batan-on o gatibo o katawhan sa lungsod. Ang mga remote barangay kaniadto nga dili maabot gumikan sa kamaot sa mga barangay o provincial road apan karon bisan sa sitio nga mga dalan accessible na gumikan sa mga concreting o pagpalambo sa mga tulay nga gipunduhan sa Kapitolyo o sa distrito. Ipasalamat ang usab sa mayor ang One Family One Professional gumikan kay aduna na mga kabatanunan sa lungsod ang nangalibre sa pagtungha sa kolehiyo o ang nagakalambong serbisyong panglawas. Nakasaway lang ang mayor sa pila ka mga lungsuranon labi na ni atong mga mag-uuma nga bisan libre na ang land preparation, abono o binhi. Doon na lang gihapoy mga mag-uuma nga dili muhimo sa ilang responsibilidad. Drug free, walay mga batanon nga malupig kag pagdiskarte sa chick sa diskuan kanang nakulupin mo pag-abot sa gawas butangan na di na tao gusto ana kay ang Sapangdalaga long before popular o mga ingana wala siya. So parte po sa malambuon usan ni sa kuan kay gatuo si Gobernur Henry gatuo ang Team Asenso nga nay usa ka pamilya nga maprofesional muangat yun ang ilaan status sa kinabuhi. From the time nga pag-start nga from Animas administration onwards, no? Sa ginagmayng paagi going forward ta. Pero ang akong istorya nga sa atong Team Asenso, dako kay diferensya ang growth. Di wa man ko ingon nga walay growth ang sa former sa administration before. Pero with the leadership of kung Henry, Gob Henry, kung Jason, kung Ando sa 2nd District, kaning imahin or image nga nagkausa, dako kayo improvement ang Sapangdalaga through Team Asenso or Provincial Development Trust. One TV Patrol.